Okay, may mudto no usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga gala? Dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ngayong ubus nga lagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw Lunes, no? Pizza 19 na kini mahigala sa bulan sa Enero tuig 2026. O padayon kita mahigala sa ato nga pagpangalagad niining sayong kamudtuhon. Uy, nakapaniud to na ba mo o wala pa? Wala pa. Ay, gano'n nga ba ni udto nga na may daghang sudan. May magdala-dala na ko ng kaldero. Una pang nasultihon mga higala na ito mga inahan ba nga pag-abot sa ilahang balay. Wala pa iudto. May ingon na ano mo na ni udto. Ginawa mo na ko dala-dalaan ng kaldero. Kalma lang sister, kalma lang. Ingon na anak ginang kinabuhi. No? Bino kagahapon mga higala. No? Sa ulog na to ang kapistahan sa mahal nga Senior Santo Niño. So, Viva Pete Senior. Nahala, no? Abi na alita mga higala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Diocese of kining San Jose, aduna na sila bag-ong naordinahan nga obispo. Ug siya mao si Bishop Samuel Agcarakar, no? Agcarakar, no? Bishop Manuel Agcarakar. Og napakita sa atong bag-ong obispo ang iyang kasibot aron gyud nga pagpangalagad sa katawhan sa Diocese of San Jose. Balita mga gikan sa Vatican, Pope Leo nanawagan sa iyahang mga papal diplomats, mga papal nuncio nga mamahimo sila nga matud pa bridges of hope when goodness wavers. Sa ato pa kung medyo adunay mga problema kinahanglan gyud nga mga papal diplomats mao'y magdala og paglaom alang sa katawhan, no? Magdala sila og matud pa paglaom, ano? Darano may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay. So gusto man ang atuag mga mga kaigsuunan nga mga lay ministers, no? Kumusta naman, no? Okay ba ang inyohang nga mga pagpangalagad? O nga manusa mga itong mga kaigsunan nga mga MBG, no? Mga babaeng gwapa. Mga babaeng nagserbisyo sa simbahan, no? Muna gitawag og Mother Butlers Guild, pero mga gwapa pud gihapon, no? Basta mo serbisyo gani og simbahan, gawas nga Mother Butlers Guild, mga babaeng gwapa gyud gihapon po na sila. Nahala, no? May munto na kanatong tanan, naghinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Binuari na tamang higala sa ato nga Saint of the Day, that is January 26. By the way, gala ato karon Santo Mausi San Temo 26 ba? 19 pa, dili pa taron January 26. January 19 ang ato karon nga Santo Mausi San Filian, no? F-I-L-L-I-A-N. Usa kini siya ka monghi sukad pa sa iyang kabatanon. Unya napili kini siya nga mahimong pangulo, mahimong abad, unya nakatukod kining daghan kay mga simbahan and was renowned for his miracles. Filian died on January 19. No? Sa ito pa, milagruso kay ni si San Filian, Saint Filian, F-I-L-L-I-A-N. Hala, no? May ngunto na nga natong tanan. Ako na yung tibayaon ug may munto ang akong mga classmates, no? Si Padre Ubing Masyon, si Father Dami Hiramis, ug nga manusab si Padre Tonton Arnaiz, ug ang iyang kaubang pari din sa Puasay Parish sa kining o sa manimahigala Batinggel. Ayan, no? May munto na kanatong tanan. Binuari na tamang higala sa ato nga mga hisgot-hisgot kabahin sa atong mga pagtulunan. Pader, kana ba New Year's resolution ba? Unsa man na nga ngano usaban yun na siya matuman ba yun na nato.
kalagmitan ra magyud New Year's resolution o higala no dili matuman ambot ngano dagay na. Kung atong basahon sa kining Proverbs chapter 6 5 to 6, salig sa Ginoo sa bug-os nga kanang sa kasing-kasing ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong buhaton ug kining tultulan kaniya sa dalan sa matarong. Sa ato pa kini di ay kining unsaon nato nga matuman gyud nato ang ato ang mga New Year's resolution o sa mga gani ito gisulti ato kining lakipan og mga pagampo. Dili ra ka musalig sa imong kaugalingon para nga matuman nimo ang imuhang mga New Year's resolution. Kay matud pa diri sa Proverbs chapter 3 verses 5 to 6, salig sa Ginoo sa bugkos mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam lamang. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa dalan sa matarong. Wala mao gid ay ni mahigala kinahanglan nga lakipan gid nato sa atong mga pag-ampo ang ato ang mga New Year's resolution. Okay, no? Pero tinuod ba ning lihi-lihi sa bagong tuig? Wala ito. Lihian pagbuhat ug maayo, no? Kung gusto kang matinuod ang imuhang lihi-lihi sa bagong tuig, lihii ang bagong tuig ug pagbuhat ug maayo. Itong matawon sa Matthew 6 versikulo 25 sa 26, tungod ini sultihan ko kamo, ayaw kamo kung unsay inyong kanon, ayaw kamo og matud pa ug unsay inyong ibisti, kay ayaw kamo kabalaka kung unsay inyong kanon, unsay inyong ibisti, kay dili ba mao ang kinabuhi sa inyo, kay dili ba mao kini bililhon pa kaysa pagkaon ug kinabuhi, ug ang lawas kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti. Pero ang mga langgam wala sila nagpuyo, wala sila magpugas ni mag-ani, ang ilang tigom ug aron ilang tigumon sa kamalig apan giatiman sila sa amahan nga atua sa langit. Muna siya nga musalig ra gyud ta sa Ginoo, matud pa Ginoo kay matud pa diri sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 25 to 26. Tungod ini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka kung unsa inyong kanon o sa inyong ibisti, kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti, no? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig apan giatiman sila sa atong amahan nga tuwa sa langit. Sa ato pa salig ra kita sa Ginoo, dili na tayo nga maglihi-lihi pata na bagong tuig. Ito na yung upan mo higala mang problema gyud kay palit gyud ini mga prutas nga lingin-lingin. Importante ana mo salig ra gyud ka sa Ginoo. O kung lihi-lihi naman lamang, kanang paglihi ug pagbuhat ug maayo. Laing pangutana, Padre, ngayong manangkot man ta og kandila kung mag-ampo kita. Kana, there are so many reasons why we light candle. Sa John chapter 8 verse 12, unya si Jesus miingon na usab kanila, ako ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi, ug dili na gayud kita maglakaw sa kangit-ngit. Mateo kapitulo 5 bersikulo 16, matud pa diri, no? Bisan busa ipadan gayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong maayong mga buhat ug magdayeg sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Sa ato pa kining maong mga berso sa Biblia sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12, Mateo 5 kapitulo 16, mao kini ang naghatag kanato og panghuna-huna, no? Kana bitaw gitawag nato og giya nga magdagkot kitag kandila sa ato mga pag-ampo. Kay nganuman matud pa lagi diri si Kristo niingon man, ako ang kahayag sa kalibutan, no? Ang usulod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi ug dili gayud maglakaw diha sa kangit-ngit. Nga sa ato pa atong gipangandoy nga atong gituuhan nga sa atong pagdagkot og kandila
uban si Kristo kanato isip kahayag sa kalibutan, no? Mo kana, no? So muna nga kung managkot kita ayaw na og kana bitang ato laking napanunod sa nahauna nga Kristiyanos, no? Kini bitang pagpanagot og kandila mahingala dili mo gini ato sa tinud-anay lang ato raning napanunod sa nahauna nga Kristiyanos. Ang mga early Christians adto sila magampo sa katakumba, lubnganan sa mga martyrs, git-git man dito kinahanglan sila og kahayag. Ang maong kustumbre nadala nila bisan anaa na sila nagampo sa kahayag, mga cathedral simbahan. Nagtimaan sa presensya ni Kristo. Sa ato pa atong balikan ang pagdagkot og kandila, nagtimaan sa atong koneksyon sa mga nahauna nga Kristiyanos, pagampo sa mga lubnganan, pagproses rosaryo, pagsulod sa piyesta, ug matud pa sa atong relihiyon, wala sila mga simbolismo kini, and they only relied on the pangalain nga mga relihiyon, wala sila mga simbolismo. Ang ilaha ra gyud mga Biblia ra gyud na, no? Nga natural na lang wala gyud sila aning mga butanga kay dili man lagi ni sila connected sa mga nahaunang Kristiyanos. Kuan ra man sila mura og ila-ila ra pod in taon, no? Muna nga kita isip konektado sa mga nahauna kanato, doon na gyud kita yung mga tradisyon usab nga gisunod. Usa na niini mao kining pagpanagkot og kandila, no? Kay lagi ang kandila adunay kahayag nga nagrepresentar kang Kristo. Pero medyo busy-busy taro gamay mga higala, ha? Kay daghang kong fiesta ro gyapon. Kining fiesta sa Santo Niño mga higala murag tibuok yun siyang simbulan sa kining Enero. So muna nga mabubuo na sa lang ni nato basig ugma mataas-taas na ni kay nakinahanglan patang muadto kay napakpipista nga tinawaran. Klaro, so dinila sa kita kutob, ako lagi hapon kini yung ubos nga lagad. Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.